Kung atong tanawon sa unang pagbasa, si Jeremias gidumtan sa mga leaders sa ilang community atong panahon na. Murabag gikontrahan siya sa kadaghanan sa mga leaders, pero pinangga siya sa mga tao. Pag-abot sad ni Jesus, mao gyapon gikontrahan siya sa mga leaders, o niya pinangga siya sa mga tao. Si Moises, panahon ni Moises, gikontrahan po siya sa mga leaders, pero gisunod siya sa mga ordinaryong tao. Bisan gani si Hari David, gikontrahan po to siya sa hari or mga leaders niadtong iyang panahon, pero nahimo gid siyang manluluwas sa Israel. Usa sa atong makuha ani mga igsoon, kanabitang gusto ganitang mahimong manluluwas sa atong katauhan, mahimo gitang bati sa mata sa mga leaders. Giligay mong tupad ing na okay ra nimo kontrahan ka. Ing na okay ra. O niya, pinangga gani ka sa mga leaders sa katawhan, dili ka manluluwas. Kay kinsa may nakahatag o kadautan sa katilingban, ang mga leaders nga dautan. Mao bitaw nga ang Ginoo muhatag og manluluwas kay ang mga leaders dautan na. Sa inyo rong tan-aw sa atong nasod, ang atong mga leaders buutan o dautan. Tan-aw ninyo sa Pilipinas karon, luwasonon o mauswagon. Tubag ra ba dayon? Sa ato pa, kung luwasonon ang Pilipinas karon, dili mauswagon, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang ron sa atong nasod, kontrahan gina sa mga leaders, sa mga leaders nga naglingkod sa atong nasod karon. Niya, kung gusto tag kaluwasan, kitang mga ordinaryong tao, kinsa tong gikontrahan sa mga leaders nga naglingkod ron sa atong panggobyerno, mautoy atong ituboy aron maluwas ta. Kay kung anhita mo sunod aning nagkontra sa mga tao nga murag gitpadas Ginoo para maluwas ta, na masamo tagkaluwasonon, di ba? Muna si Jesus gituboy sa mga tao, gisunod sa mga tao, pero nalansang yun sa krus. Ikaduhang punto, ang tinuod na manluluwas sa kahimtang nga bati sa katawhan, andam muantos ug magpakamatay. Dili siya muhunong pagsulti unsay maayo, unsay kabubuton sa Ginoo, bisan pag kontrahon siya. Di siya muhunong pagbuhat. Muna si Jeremias, niingon siya, mupadayon ko, ang Ginoo maoy mudapig nako. Kamong tanan kontra mo nako, pero ang Ginoo mo'y mudapig nako. Si Jesus mao gihapon, ingon siya, tan-awa ninyo akong mga buhat. Kung di mo mutuon ako, tuuhi ang akong mga buhat. Ang tinuod nga manluluwas, dili mamugos nga ang iyang pagkatao daygon, pero ang iyang ipakita ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga mapuslanon sa kaayuhan sa katilingban.
Muna atong suwayag tanaw sa mga nagpapili karon nga mga senador, congressman, ug uban pang mga posisyon sa umaabot nga midterm election kinsa Manila ang andam magbuhat og maayo bisan pag kontrahon sa daghang mga leaders sa katilingban, bisan pagsawayon kinsa Manila ang nagbuhat o mga buhat nga mapuslanon sa katilingban, maunay atong butaran. Pero kadtong maayo las tabi niya dili gustong magantos, maunang mo uban-uban ra sa unsay sug sa katilingban, di na nato butaran kay di na makaluwas, maanod ra na sa mga tentasyon, maanod ra na sa bulog sa dautan nga mga tumong-tumong. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta unsa to? Unsa to itubag nato sa Salmo? Ang Ginoo nahinom sa to sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Mao ni siya ang baruganan sa tinuod nga muluwas og katilingban. Di siya musangpit sa mga leaders, kay lagi ang mga leaders sa katilingban nga nahugno, mao man na sila'y mga buangon. Ayaw nang sangpit diha, adto ta musangpit sa Ginoo. Nya ang Ginoo maunay mo tudlo nato. Gilingay mong tupad ing na kunwa kay kwarta kinsay imong duolon. Nakuno. Kunwa kay kwarta kinsay imong duolon. Ana. O kita ra ba adto ra ba ta mo sangpit dayon sa nagdag 5-6 nagdaog ka ng pautang na matiwas ka. Nagani uban, way kwarta, adto mamasin sa sugal, adto sa scatter, adto sa swertres, sa loto, adto mamasin, ayaw, adto tas Ginoo. Ang atos ang mga politicians, nga mga kamaong musangpit sa Ginoo, maunay atong butaran. Pero kana mga politicians nga naa sila'y gitawag og pagka mura sila Ginoo, magpaka-Ginoo, murag sila na gyud mo ituburan sa kunuhay grasya. Di lang na nato butaran kay nagpaka-Ginoo na kana yung musalig sa Ginoo. Nya makita man na silang buhat. Unang magkagubot gyud ang atong nasod basta kining mga tao nga dili bitaw muantos, kung dili magpahimo sinuon sa atong bahandi, magubot yun ta. Muna karon gubot intawon ka ita, siging hearing, ambot asa ni padong ang mga hearing karon, mupadong bagyod ka ni sa kalambuan, sige ra ba tag gasto ani, sige tag gasto, minilyon atong gasto aning ilang hearing hangtod musangko sa impeachment, musangko sa mga papriso, musangko sa mga contempt, asa jud ka padong mo nang iampo na nato. Nasakitan na kaayo ang atong katawhan karon, ni-increase na sad ang atong piso, ni-decrease ang value sa atong piso, ni saka na sad ang values dollar. Dako kay nag-impact sa atong ekonomiya. O nang napaypalitonon, saka na sa asa jud ka ni padong. Pero bisan pag musaka ang palitonon,
Bisang mapagaw inyong pare. Ala, padayon lang yapon mo palit og slot. No. Padayon lang kita aning atong pagtinabangay. Lingiyay mong tupad. Ingna sa kalisod na to karon mo palit pa kag slot. Ingna ba? Gamay na rabala. So, nangapagaw na lang kung baligyag slot ani. Basin pag maluoy mo Father, ato lang ni hotdog palit ang slot paggaw na ba yung taon is Father. Sige, ato nang tanawon og daghan ba mo palit ninyo ugma patingali ko maka-update ninyo karon walang usa karon kay o pataka report. Sige, manindog na ta. Si Abraham gisaaran nga mahimong amahan sa daghang katawhan sa usa ka dakong nasod. Gani hangtod karon gitawagin siya amahan sa pagtuo. Pero sa dihang ang mga Israelita, mga Hudiyo in particular, wala na makaila sa Ginoo nga gisimba ni Abraham o gisimba nila ni Moises, nila ni David o uban pa. Ang Ginoo nagpaila sa iyang kaugalingon diha na gyud nga nagpakatao siya diha sa persona ni Jesus. Karon nipaila si Jesus nga siya mao ang tinuod nga Dios nga gipaabot sa mga Hudiyo. Pero namunit hinuon sila bato kay ilang batuon ang Ginoo. Kung kita pa ka ang mga tao atong panahon nga natao si Jesus sa inyong paminaw, mapariha sa tas mga Hudiyo. Ilingi ay mong tupad ina di ni mo batuon si Jesus. Di ni mo batuon. Una-una ako no ba na tao diha pobre kay kagikan pero nakahimog mga milagro, nakahimog mga nindot kaayo mga pagtulunan nagitudlo, pero murag mo tulisok nimo, murag mo pakonsensya nimo, mo condemn pagani nimo. Nya pobre kay na way grado. Nya murag mo tudlo siya nga usban ng imong kinaiya kay wa na mahaom sa kinaiya sa Ginoo. Sa inyong paminaw mutuo kata. Hasta patingali ang pari, di mo tuo. O tinuod gina kay pag-abot ni Kristo, ang mga high priests, maumay ni patay giniya. Anas o si Caiphas, ang mga elders sa mga Hudiyo, maumay kusog kayong mo, patay ni Jesus. O nga nung nahitabo man ni mga igsoon, mao na ni ang gitawag nato og paghari sa kinaiyang yawanon. Og unsa man ning kinaiyang yawanon nga misud ngadto sa mga leaders sa pinili nga katawhan sa Ginoo, kanang garbo, pride. Og dili ta mapaubsanon sama ni Abraham, mapaubsanon sama sa mahal na Birhen Maria, mapaubsanon sama sa mga santos nga atong gi-intron sa altars. Sama nila ni San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, nilang Mother Teresa, ug uban pa, San Agustin, Saint Ignatius, Santo Domingo, ug uban pa, abisan San Fernando Rey, San Roque. Maglisod gyud tag kailas Ginoo basta di ta mapaubsanon kung garbo atong gamiton. Unya, natural ra ba kay nang garbo nga musod sa mga tao nga makakupot o gahom? Kani ba mga leaders ba? Sama ani karong atong nasod na amantay mga leaders sa simbahan, na atay cardinals, na atay obispo, mga pari, na asay mga organizations, na ay mga leaders, sama na mga organizations sa Couples for Christ, mga charismatic groups.
Kasagaran aning mga leaders, sudlan ginadayos yawa o garbo. Ang ato sa mga presidente sa gobyerno, presidente, iyang mga senador, sa panang uban niya, congressman, mga gobernador, mayor, konsihal, mga barangay kapitan, ato mga naa sa judiciary, naa Supreme Court, mga justices, naasad sa atong mga cabinet members, mga sekretary sa nanganan na diha, sa pulis, sekretary sa National Defense o uban pa, naasad sa atong legislative, Speaker of the House sa Congress, presidente sa Senado, sa Senate. Kani sila mo ni paborito kay siyawa nga sudlan og garbo. Gilingi ay mong tupan ingna kumusta man ka wa pa ka masudli anang garbo. Ingna kono. Nawa ka diha mapuno sa garbo. Kana mga ginikanan, mga apuhan, kana sila mga leader masana sa ilang kaugalingong pamilya, sudlan sa naggarbo. Ngayon sa may mahitabo, ma-close-minded na sila. Ang ilang paminaw aning maong mga leaders, apil na ning naghumili, nga sila na lang gyo'y sakto. Sila mo'y nakamao. Sila mo'y nagkupot sa knowledge and wisdom. Og sila ra gyo'y makatugkad sa kamatuoran. Now, mo na ka ng hiring-hiring diha sa atong Congress, maghiring-hiring sila, kay sila kuno'y mutugkad aning fake news, ana. Nya, kung ikaw, usara ka kaordinaryo nga vlogger, or usa ka kaordinaryong mamamayan na ilang tawgon dito, singhagan ra ka, i-contempra ka dritso, pero ang muadto dito, kana sa mga dungganan, sama na mga foreigners, naman sa mga foreigners nga ilang gipatawag, di sila ka-contempt. Bisag tubag-tubagon pa sila, di gid sila ka-contempt, pero kani-ganing atong mga Pilipino, contempt dayon. Bisag former president pa ka, priso dayon. Nga naman, tungod nas garbo. Ug unsa may ihatag sa garbo nato, kangit-ngit. Di na ta kakita sa kamatuoran, mo nang magkagubot gid ta. Pulos na lang kangit-ngit. Kay di naman ta katugkad sa tinuod nga kamatuoran. Mo nang niingon si Jesus, ang maminaw ug motuo sa akong gisulti, dili mamatay. Unsa man ang kamatayon? Kangit-ngit. Kangit-ngit na. Si Abraham, bisag namatay, buhi gyapon siya kay naaman ang iyang kaliwatan ug ang iya sang kinabuhi, buhi tungod kay tuaman siya sa sabakan sa Ginoo. Pero ang kaning mga garbuhon, kuyog ni siyawa. Nga unsa may timailhan aning mga garbuhon, kusog kay ni silang mupatay, pero hadlok ni silang mamatay. Hadlok na sila mamatay, pero kusog na sila mapatay. Patyon ang imong kagawasan, freedom of speech. Patyon ang imong katungod, freedom to kaning sa ganana, kanibang choice, kaning pagbutar. Ilan ang patyon pinaagi sa pagtikas sa eleksyon. Ana ila ra nang manipulahon kay sila goy leader, o kita anad na kay taana dinis ato tinikasay to the max, either vote buying, kaysa vote buying wa na kay choice, gitagaan na tika, gipamonitor tika, nidawat ka, sipyat gani ka, patay gyud kanako. Dawat butar niya, nasa na sila'y dagdag bawas, anang adyason ang mga resulta. Inigabot na nga to sa total canvas sa nasyonal, mga usab na ang resulta. Ang resulta di respresento, di nakaabot dito sa probinsya o sa kaning regional o kaha sa national level.
kay gipang-adjust na. Kusog kay na dinis ato. Nya musupa ka, priso ka, contempt ka. Ana. Gilingay mong tupad. Ingnan napakatay paglaom ani. Ano ba? Napatay paglaom. Mao na usa ra gyud paglaom nato. Di ta mag-practice anang garbo kay ang garbo mutabon gid na. So atong tanaw-tanawon sa atong mga kandidato, kandidatas politika karon kay nagkaduol na magyong atong eleksyon. Tanawa kuno diha kinsa may mas open to opinions. Kana bang dili-dali masuko bisan pag insultuhon, bisan pag sungagon ang ilang gisulti dili masuko. Kanang maong mga politicians mo na atong butaran kay at least open sila. Parehaba nang ni-suggest karon katong sin-suggest sa Comelec nga usa ka CPA lawyer nya expert aning IT ni-suggest siya unsay buhaton panahon sa eleksyon ng machine dito sa presinto dili i-connect sa internet hangtod makahuman siya sa iyang paghatag og resulta ni anang presintuha makaprint na gani siya sa iyang resulta una pa i-connect sa internet kay ang iyang kanang gipanagan-an basin unyag na ay hacker unya mahack ang maong kana ganing machine kay bawo man siya nga kung connected sa internet hackers can manipulate ana kay mao man iya kunong trabaho unsay reaksyon sa leader sa Comelec gipailan siya kaso gipatanggalan pamanggiting ito sa iyang lisensya sa pagka-CPA o sa iyang gipadisbar ang iyang pagka-lawyer. Ambot giban man ting ito siya sa iyang pagdagan murag nidagan man tog pagposisyon sa vice mayor ba to. Kana mga reaksyon nga ingon ana ba kana bitang dili open. Atong mga leaders dili open. May tato i-discuss nya i-explore in public sige kuno ba. Prove your stand. Ikaw attorney, prove your stand. Nya kamisan mo prove sa misamo nga mo ni among stand aron makatimbang-timbang tao nya moingon okay let us meet halfway mo ni atong buhaton aron mas secured ang mga individual votes sa atong mga botante ana kanang kamaong maminaw ni ay musulti diri nga ana ganing kuan kana ganing sana questionon ang desisyon sa pipila ka mga leaders igsunod anang panahon nanay kaso mo ingo mo suod nimo ikaw na sad mo yatakihon mao ni ang gibuhat sa mga Hudiyo ngadto ni Hesus pagsulti niya ingnon kabata pa nimo kakita na kang Abraham kinsagog ka ingon kang dili mamatay patay maganis Abraham patay mga sila David, patay mga ni mga propeta, kinsa man ka. Mabaw kay sila pagsabot ba? Ang sakto unta ato, moingon unta sila, unsa may imong gipasabot anang dili mamatay. Explain to us. Ang among nasabtan sa mamatay, mauni, muhunong imong ginhawa. Nya ang imong lawas din amulihok. Unsa man din ang imong dili mamatay nga sa among obserbasyon, namatay mang tanan. Muingon na tato si Jesus na amang ko'y pagkabanhaw ang kinabuhi dinis kalibutan matapos pero doon na sumpay ug ang sumpay ana mao na langit ug impierno. Di makasabot ang tato sila tudloi mibi unsaon pag-adtog langit hunungan na ng inyong garbo kanang inyong pagkorupsyon anang naang kwarta dias templo mao man to ilang problema kanang inyong paghimog negosyo diha sa simbahan hunungan na kanang inyong pagdaog-daog sa mga yang itaw niya mga ilo, mga balo, mga widows, mga orphans kana mga masakiton nga butangin na ninyong budget ang PhilHealth ayaw isero budget ano ba maminaw ba kanang inyong BICAM report ayaw ng blanco suwati na kay illegal ng blanco nga inigawa sa bicameral report blanco nga inigabot na General Appropriation Act na nay figure
nga moabot ko ng mga 241 billion ang worth gikan sa blanco na himong 241 billion giunsa man na kuno along the way. Mo na yung mga question ba? Bitaw no? Si Piat Demi magpaminaway ba? Magsigi manog dinatugay unya igresulta na mapitusan gani gyud priso ka kontim ka ana dayon. Mao na si Jesus napitusan naman gid sila, naalkansi naman sila sa katarungan, punitig batuon ka haron hilom ka diha. Mga igsoon, let us be open to God's messages. Parihan ni Abraham, mapaubsanong mituo sa Dios. Ilingiyay mong tupad. Ingna mutuo ba ka nga ang pagpalit og slat makaluwas? Ingna kuno. Na kanang gisulti Father ba nga mopalit kag slat makaluwas kina. Na inipalit og slat na to dire, ako lang gining mensyonon ang iyang sitwasyon, ang iyang gisulti, ang iya kunong giari dire, nipalit siya slat tungod sa iyang mama nga bag-o pang namatay. Kaya ang iyang mama magsigi jud kuno tong palit og slat dire, pero wa gito kaari dire. Nya niingon kuno iyang mama pagdayong kamatay, palitig yapog slat si Father ha, bisag patay nako. Ana, ningari sila. At kaingon ko ba, grabiha, katod igito mahitabong maimpirno. Nga naman, hantod namatay siya, nanugon siya, nga bisag patay siya, papalitong yapog slat din eh. Kamo kuno, suway kuno, dihag ingon imong tupad, ingna, ganing, naaman ko'y gamayng pundo, in kasog mamatay ko karon ipalit kinig slat ha. Ay nga naman, unsam din atong slat-slat din eh. Usan ni siya okasyon aron mapakita nato ang atong gugma sa Dios, ang gugma nato sa simbahan. Ana, pero kanang inyong pagtigom og kwarta para ipaparlor, para iparenovate sa inyong balay, para ipangural sa inyong balay, para ipalit ang imong bag-ong sakyanan, bag-ong gadgets, aron igasto anang panindot anang imong naong agikas brown mahimong puti, pamalit anang mga bag, sinina, sapatos nga terno-terno. Pulos gina siya, dili makahatag og kalimpios kalag. Posible pa noon, mahimo pa ng okasyon nga makasahata. Muna, gamito na tong kwarta sa pagpalit og slat. So, siguro alag palit karon ang atong kaning para sa karong Holy Week o sa atong pista. Kay less than 1 month na lang gini. Nya sa pagkakaron, ang atong kanila akong i-update ni Sumili, ang atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin 21,299 kaslats na naapay 48,701 kaslats nga tag 100 pesos per slot. Yan na ni 12 slot challenge nga tag 1,200. 664 na sad ang niapil aning maong challenge. Atong pakpakan bi ang gabalit ani. Salamat kaayo. Tagsa lang ka slot nya gusto kag challenge 1,200 para aning maong slot. Nya ang atong tulo ka slots 700 ra kaning tulo ba inyong palitan SBF DAG, GHDP o katong HPMM 700 pesos. Mupalit mo karon on or before Easter Sunday 700 ra. Ya gusto sa mog challenge kaya naaman sa ubay-ubay na tigom 11,200 ang tulo na to ka challenge. Pagkanindotag ato ng buhaton mo sakripisyo ta para ani ngano man nakakita ta nga usanis mga pamaagi aron maduol tas Ginoo og makabot ang kaluwasan. Atong iampo ang atong mga leaders. At the same time, magampo sa nga lamdagan ta nga makapili unta tag mga leaders nato nining midterm elections kay mao man ay the best occasion to exercise our
freedom of choice pag-eleksyon, makapili unta ta og mga tao nga nakailag Ginoo og labaw sa tanan, mugiyas mga tao ngadto padulong sa kaluwasan, lawas ug kalag. Kay nagkinahanglan kay taana karon sa atong nasod, di na lang ta magpakabutabungol, nagkinahanglan ta ni us-us nagmaayo ang atong nasod karon. Naana ta sa brink of crisis, too much crisis. Grabe na kayo. Di na ni tiaw-tiaw. Moral crisis, financial crisis, social crisis, political crisis, economic crisis, ni anahapit nato tanan, ambot kag wa pa baka ang spiritual crisis.